Okay, good morning ato tanan mga igsoon kung tikuninaw. So, happy day. God is good all the time. God bless you more and more blessing to come. Okay. Okay, nini kabuntagon mga igsoon kung tipaminaw atong pukusan karon ang pagtuon sa pulong sa Ginoo o kaduna tay itudlo karon nga gikan mismo sa Biblia. No, ato bagahisgutan ang topic nga kinabuhi human sa kamatayon. So atong kitawag nga maandaman, no, nga unsay atong buhaton kay ang tao gyud mamatay adunay padulngan, duhara, impierno o langit. So karon igsoon ato gyud nang isaysay sa inyo ha para aduna tay gitawag nga knowledge ba, no, kanang mas maayo tong makabalo tadaan asa atong padulungan ug makabalo usab ta para makapangandam sa atong buhaton niining kalibutan na. Usa lahutay lang gyud igsoon o kining gitawag nga pagtuon o pagtukaw sa pulong sa Dios para ang atong pagkinabuhi niining kalibutan na dili makawang kundi naa gyud ang pagtukaw. Okay, gayon diri igsoon sa pulong sa Ginoo, ang pisikal nga kamatayon mahitabo bisan asa sulod o gawas sa imong panimalay. Kini moabot sa bisan unsang takna, buntag, udto, hapon, gabii o kadlawon. Moabot kini sa tanang tawo, bata o tigulang, babayi o lalaki, dato o pobre, ilado o dili ilado. Walay pilion ang kamatayon. Nagkalain-lain ang paagi sa pag-abot niini. Sakit, aksidente, katalagman, gipatay, ubunga na sa katigulangon. Ang kamatayon dili mapugnan sa bisan unsa. Bitamina, medisina, paugnat sa kusog o saktong pagkaon. Hinuon pwede kini mapataas ni ining mga butanga. Ang tao moagi gayud og pisikal nga kamatayon gawas kung maabdan siya sa pagbalik ni Kristo Jesus. Mo na igsoon kinahanglan gyud mangandam ta. No, kay nagingon po diya ang Ecclesiastes 12:7 nga ang tao mamatay, ang iyang lawas mubalik sa yuta ug ang espiritu sa tao mubalik ngadto sa tag-iya nga mao ang God the Father. O ang atong kalagaron mao ni ang moatubang sa judgment. Ipakita na sa panahon sa tinghukom kung unsa ang gibuhat nato sa kalibutan. Mao karon igsoon nato ning itudlo para mapangandam ang tanan. Gingon diri unsay naghulat human sa pisikal nga kamatayon. Hebrew 9:27 gingon mamatay ang tagsa-tagsa sa makausa ug tapos ni ana hukman siya sa Dios. So igsoon klaro kayo ang Biblia nga ang tanan moagi gyud og kamatayon, ang tagsa-tagsa naagi kitawag nga kamatayon ug hukman ang tawo sumala sa iyang gibuhat sa kalibutan. Ang paghukom sa Dios mao'y mosunod human sa kamatayon, ang matagkalag nga mupanaw niining kalibutan na moatubang gayud sa Dios ug mohatag og husay sa iyang kinabuhi. So man igsoon luoy kayo ang tao ba nga nagpabuta-bungol sa pagtawag sa Ginoo nga kung mahimo gid unta mutuo kang Ginoong Hesus, hinulsulan niya iyang mga sala, isurrender niya iyang kinabuhi ngadto sa Ginoo ug magkinabuhi siya nga naay Kristo o kanang giingon diha nga para mapatikan sa balang espiritu mao ang pagpabautismo nga para masilyuhan sa balang espiritu nga ikaw ug ako anak na sa Ginoo. Manaigsoon nga aduna tay itudlo karon human sa kamatayon mao ni ang paghukom. Unsa ang paghukom? Ug nakita ko ang mga patay inila ug dili inila nga nagbarug atubangan sa trono. Gibukhad ang mga libro ug may lain pagayong libro. Gibukhad mao ang libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga naisulat sa mga libro. Ang tanan kansang ngalan na wala may sulat sa libro sa kinabuhi
gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. So igsoon mao ni nga ang uban murag walay pagtagad niini, pero mas maayo to igsoon nga mutuo ta ug mangandam nga naay gitawag niha nga kamatayon sa tao. Ang problema kung asa padulong after sa iyang kamatayon, duha ra man gyud, mao ang langit ug ang impyerno. So ato ipasabot ni karon igsoon unsa ning impyerno. Unsa kini ka usa kini ka lugar diin ang yawa uban sa iyang mga anghel ang tanang mga makasasala pagasilutan. Unya maingon siya ngadto sa iyang wala, pahawa kamo kanako kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. So igsoon gipasabot diha nga ang impyerno para gyud ni kay Satanas. Pero ikaw gusto mo kamo uban, gusto mo kamo apil sa lihok ni Satanas, madamay gyud kay igsoon nga unta dili ka diha para sa impyerno. Pero ang Ginoo ingon man siya ang ngalan nga wala may lista sa libro sa kinabuhi, igatambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao na igsoon kung dili ka maghinulsol, di ka motuo kang Ginoong Hesus, ug dili ka magpabautismo para mapatikan ka nga ikaw iyan sa Ginoo, igatambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao ni igsoon nga usa kini ka lugar diin adunay grabe nga pag-antos. No, aduna kini mga ulod nga dili mamatay ug kalayo nga dili mapalong, no, may gibasa di sa Marcos 9. Didto ang grabe kaayo nga panaghilak ug panagkagot sa mga ngipon, Mateo 25:30. Didto mahinumdum ka sa imong kinabuhi samtang didto pa sa kalibutan, Lucas 16:25. Halaka imong mahinumduman nga naapa ka sa kalibutan pero nagantos ka sa impyerno. Halaka mao ni hadto kay igsoon nga naagyo sa ulahi ang pagmahay kung ang tao padili-dili pamuduol sa Ginoo. Abi nimo karon igsoon nata sa last days na anay mga birth pain, na anay mga kasakit karon. Ang Ginoo nag-remind gyud nga dapat mudawat ta kang Ginoong Hesus. Magkinabuhi ta nga Kristohanon para paingon sa pagkalangit nun. Ug mao ni karon igsoon nga kikinabuhi ang Biblia nga adunay gospel nga atong sundon ug adunay langit nga giandam ang Dios para kanato. Igsoon ayaw gyud pagpaulahi kung mahimo dawata si Hesus nga Ginoo nga atong manluluwas ug paghinulsol sa tanang mga sala gikan sa imong pagabata hangtod pagkakaron ug pagkinabuhi na nga iya na ni Kristo Hesus. Busa igsoon pangita na diha og pastor para ikaw tawag diha nga maampuan, ma-explainan unsa ng baptism para mapatikan ka sa balaang espiritu ug dawata si Hesus para malista ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi. Kay lisod kayo ang tawo nga wala malista sa libro sa kinabuhi, igatambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mo na igsuon ayo gyud pagpakabuta bungol kay masama kini sa panahon ni Noah nga ang mga tawo walay pagtagad kay Noah. Gingnan ni Noah ang mga tawo nga paghindulsol na mo kay naidakong baha nga buhaton sa Ginoo. Kinahanglan mo balik na mo sa Ginoo. Naon sa may gibuhat igsuon nga nibalik na noon sa pagpakasala, nagbuhat na magdili mga maayo, ila pang bugal-bugalan si Noah nga nabuang na nga nagbuhat og arka, pero naamang gyud sa ulahi ang pagmahay. Nakaron igsuon nagingon ang Ginoo ang pagbalik ni Hesus sama sa panahon ni Noah na mao na igsuon mangandam gyud ta kay basig maulahi ta nga naata diha karon sa pagpatuyang diha sa pagkinabuhi nga nahigugma sa kwarta, no, wala na pagtagad sa Ginoo, wala na time sa pagsimba, wala na gani di na kabalo magpasalamat sa iyang gikaon. Busa igsuon ayaw gyud sugot nga maimpierno ang imong kalag. Mo na kinahanglan gyud hinulsol ta, no, usa kini ka lugar diin ang magasala hangtod sa kahangturan pagasilutan o